Maayong gabi sa tanan. Challenge alang sa mga CFD, bisan sa mga pare. Di ba? Sa social media, pato kayo ngayong simbahan, mo ay ginapromote ninyo kay mo ipaagi sa kaluwasan. Sa Lucas 23, sa diya sa Kristo gilansang sa cross, adunay duha ka kawatan sa iyang side by side. Gani gipanganlan na ninyo si Istas ug si Dimas. Bisan wala ni pangan sa Bible ha, pero nakaila mo ana. Karon, ang usa nagsigig bugal-bugal. Ang usa pod nagpakimaloy, ingon siya, Lord, remember me when thou comest into thy paradise, or into thy kingdom. Kung sa ingon ni Kristo, today, thou shalt be with me in paradise. Ang pangutana mao ni, ning sulod ba siya og simbahan? Ning tuman ba siya og napulo ka sugo? Nagpaampo ba siya? Or nagpapangaji ba siya? Or nagtuman sa sakramento? Or unsa ba? Di ba? Karon, kung makaluwas pa inyong simbahan, nganong giuban man to ni Kristo sa iyang paraiso o sa iyang kingdom, nga wala mo tuming sulod og simbahan? Ala, tubaga ko no. Usa ka dako nga binuang ug yaga-yaga nga ato ang i-separate ang Kristo ug ang iyang simbahan. Musugot og sa dili, ang Kristo nga simbahan dili gyud na magbulag, unseparable gyud na siya. Ngano man kay according to Saint Paul, Ephesians chapter 5 verse 23, si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. Ug si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So buti pasabot mga higala ug mga igsuon, kung si Kristo ang manluluwas, so ang simbahan iyahang instrumento na kung diin makabatunta ni anang maong gitawag og kaluwasan. So mo na moingon ta kita mga Katoliko nga naay relihiyon nga makaluwas o naay simbahan nga makaluwas tungod sa hinungdan nga tungod ni Kristo. Kasi Kristo man ang tinubdan sa kaluwasan. Dili makaluwas ang simbahan kung walay Kristo. Dili makaluwas ang simbahan kung dili si Kristo ang magtukod ni anang mong iglesia. Makaluwas ang simbahan tungod ni Kristo. Ug tungod si Kristo mismo ang manluluwas niini. Karon, ato ang tubagon ning gitawag pangutana kadtong kawatan nga nagbitay dito sa krus sa giinan ni Kristo karon dayon uban na kanako sa paraiso. Number 1, nahimo ba siyang sakop sa simbahan? Yes. Nganong man kay naay confirmation si Kristo. Every time nga motuo ka kang Ginoong Kristo, pagdawat ka na ngadto kaniya og pahayag ka na nga giadmitan ni Kristo ang maong gitawag og kalag mamahimong sakop sa iyang mistikong lawas nga maong iglesia. Ug usa sa mga entrada ni ining mong iglesia mao ang gitawag og bautismo. Karon nabautismohan ba to ang maong gitawag og kawatan? Yes, by way of baptism of His blood. Kaya ang simbang Katolika manggod na manggod tay tulo ka gitawag og pamaagi sa bunyag kanang baptism of desire, baptism of blood ug kining baptism of water. So katong nadawat sa kawatan kay siyempre namatay man siya. At the same time giprofess man niya ang iyahang gitawag og pagtuo. So gibayaran niya ang iyahang gitawag og mga kasalanan pinaagi sa iyahang kamatayon ug gidawat niya sa Ginoong Kristo. So katong iyang dugo pagpadayag kadto nga tinatawag anang nahimo siyang sakop sa lawas sa ato ang Ginoong Kristo. So mo na una. Number 2, nakadawat ba siya og tawag anang mga sakramento? Yes, by way of baptism of blood. O pwede pa ganyan na segundaan nga baptism of desire. Ana asay desire nga mabunyagan na sa tubig pero wala ni higayon tungod kay gilansang naman siya. Nagpaampo pa siya? Yes. Ngano man kay kung imong tan-awon good, nagampo siya atubangan ni Ginoong Kristo kay nagtuo gid siya nga kining moong gitawag Kristo makatabang niya. So dili lang kay ang act ni Ginoong Kristo dito intercessor, kung dili ang action ni Ginoong Kristo siya ang nag-receive mismo directly sa prayer ni adtong maong gitawag og namatay. So buti pasabot, ang kalainan lang sa normal nga situation kay naapatay higayon nga mangita sa simbahan, napatay higayon nga mudawat ta sa sakramento explicitly, dili by way of blood or dili by way of desire. So katong maong kawatan ang iyahang nadawat nga mga sakramento or yung nadawat nga gitawag sacraments by His blood. And at the same time, nasakop sa kang Kristo sa mistikong lawas, pinaagi sa iyong pagdawat ng Kristo. And at the same time, ayun, nakadawat og sakramento.
And at the same time, yun nagpaampo niya ang nindot pa gyud dito kay si Kristo pa gyud iyang kaatubang naa day gitawag og confirmation. So karon nga panahon, di naman to makita ang Kristo physically. Kay ang Kristo nakig-uban sa siyang simbahan spiritually and sacramentally. So asa man to pangitawan si Kristo kanang sa inyong pundok nga gitukod lang og mga Amerikano? O may Kristo din na. Kanang mga pundok nga dili iya ni Kristo or kanang mga pundok nga gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, dili man na iyang Kristo. So therefore wala Kristo. So unsa may maasahan sa tawaan ng inyong pundok? Kalaglagan dili kaluwasan kay kanang inyong founder kamo, dili man kamo ang manluluwas, si Kristo man ang manluluwas mo nang kanang inyong gitukod ayaw nang ipasangil dito kang Ginoong Jesucristo. Nga naman tungod kay kanang inyong pundok tao may gatukod, man-made man na. So kanang imong question kung nadawat ba? Nahisakop ba katong kawatan simbahan? Yes, mystically. By desire. And at the same time, nakadawat ba sakramento? Yes, by baptism of blood and also the baptism of desire. And nagpaampo ba siya? Yes, si Kristo pag yun ang iyang gihangyo. Udaghan pa. Pero, ang nahitabot lang dito, tungod kay limited ang iyang time, tungod kay katong higayuna, dito pa siya ni profess sa iyang pagtuo, nga himalatyon siya, or hapit na siyang matay, kay gi-execute man sila. Common sense lang god, common sense ba? Dili nang puro common, wala na gitawag og sense. So dili ninyo na ma-aplikar sa karon nga presenteng panahon nga naang simbahan, na ang iglesia gitukod ni Kristo, na ang mga sakramento nga si Kristo mismo ang gatukod ni ana. And at the same time, na ang hierarkiya na gitugyan ni Kristo, kaya para mo dumala siyang iglesia nga dili gyud mawala nini maong kalibutan na kayang iyang katuyuan, kalawasan man. So mo na nga ayon na i-justify nga aron mamahimong mong tama sa inyong binutbot nga gitawag og sekta. Nagpabilid ang iglesia gitukod ni Kristo nga naay mga sakramento, and at the same time magtinabangay sa pag-ampo, especially katong mga pag-ampo sa mga santos kana sa langit nga pwede lang iampo ang mga buhi pa niining kalibutan ng sakop sa simbahan. Katong mga naa sa gawa simbahan, o mo ilabot sa pag-ampo kay dili man mo kabahin sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Kabahin siguro mo didto sa lawas demonyo.